Taliwa sa pagtayog sa kusog nga linog sa Northern Luzon, may padangat sa ilang simpatiya ang probinsya sa Sugbo sa mga naapektuhan. Subay nini may pahinomdom ang usa ka opisyal sa kamahinungdanon sa pagpangandam. Ano ang report ni Nico Serino? Oktubre 15, tuig 2013, gitayog sa 7.2 magnitude nga linog ang Kabisayan ug nabatyagan hangtod sa ubang bahin sa Mindanao. Ang epicenter sa maong linog nasubay sa tunga-tunga sa lungsod sa Katigbian ug Sagbayan sa lalawigan sa Bohol. Lakip sa grabe nga naapektuhan ang probinsya sa Sugbo nga sama sa Bohol nakasinati sab og grabing danyos sa pipila ka mga istruktura. Ang kasinatian sa mga Bisaya ni adto higayuna daw sa nanumbalik karon dunot sa laing kusog nga linog nga mitay og kaganihang buntag sa Luzon. Nang hinaot si Provincial Board Member Glenn Soco nga bit-bit na sa mga tao ang leksyon sa maong kasinatian labi na kung unsa ka importante ang pagpangandam. Mipadangat sab siya og simpatiya ug pagsabot sa mga naapektuhan sa linog sa Abra, Ilocos ug silingang mga lugar sa Luzon. Experience will always be the best teacher, no? And it's sad nga naitabo na karon dito sa Abra, and we've seen nga kadaghanan gyud ani ang mga old structures magyud moy maguba. We have to learn from also the experience dito ron sa Luzon, no? So we'll take it as an experience, but we feel for our brothers and sisters dito sa Luzon. Si Soco kinsa mao chairman sa Committee on Infrastructure sa Cebu Provincial Board naghisgot kabahin sa pagsiguro sa kalig-on sa mga edipisyo ug istruktura. Importante matod pa nga itugyan gyud kini sa mga eksperto. Ato gina, no, and atong engineers, atong kita ang mga business owners, they just spend, no, but ang pag-construct niya na, it lies with our experts, no. We have the engineers, we have the architects, we have the planners to really ensure that mayo ang atong mga structures. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.